Mag-slice ko karon mga kaidol og talong. So mo ni tanan mga kaidol kung i-slice on. So katuning talong mga kaidol nga karaan. So nakalimot ko mga kaidol unsa toy pangan-ani nga klase sa talong bitaw nga budlis-budlis. Oh, nani mga so inani mga kaidol oh. Karaan kuno ni siya nga talong. Oh. So pakuha rin yung gisalon mga ka-idol. Ba't nagpatis, so lami na kayo ni mga ka-idol. Oh. Nindot ni nga klase sa talong mga ka-idol kay kusog ni siya mamunga. Oh, pero dili lang siya kay dagko. Ang bunga. Gagmay siya pero kusog siya mamunga mga ka-idol. Na gagmay ra siya nga bunga. Pero kusog kay ni siya mamunga.